channel. So, ang atong introduction kay English, no, but as always, ang atong vlog will be in Bisaya. Kaya napula na ta sige og luto. This time, it's another chika nga vlog. So, magtapik ta sa trabaho. So, posible ba nga makatrabaho sa Germany bisan ang German dili pa kay maayo? Well, yes, that is very possible. Kay sa ako ang case, no, so katong time as in perfect timing gid siya kay sakto tong bago pa ako nakapasar sa B1 course. So na ako'y nakaila somewhere sa mall city kung asa ko nagpuyo. So time kayo kay kato siya nga Pinay, pag-ulang pud siya na hire ato yang gitrabahoan. So iyang gi-share na ako nga uy nagkinahanglan pa mi ana og mauto. Why not? Nara mo kas balay. So I took the opportunity. So knowing no nga bag-o lang ta nakapasar sa B1, di pa gid kay ta ana ka fluent. So sakto na mga basic kanang mga pangutana nga mga common, mga words, mga vocabularies nga common ra sad nga katong nagbalik-balik ra pod while nagstudy ta sa German course. So di pa gid kaayo lawom, dili pa kay daghan ang mga vocabularies nga na save sa imuhang utok. So mauto I took the opportunity. I had an interview and luckily I passed. So giunsa nako nga murag wa pa man gid kay ko'y salig atong ako ang German nga language before. So well, ang tip lang gid ana is to study before time. So not necessarily study, pero at least nag-search ka diha sa mga posible nga mga pangutana or posible nga mga tubag nimo during the interview. Of course, it's more introduction gina, mangutana ang boss asa ka nagpuyo, unsa imong mga trabaho sa una, or wa ka experience diri sa Germany, ang sa Pinas baro nang imong i-share. So as in ako plain ra gito mo. Maayo ka ito German, okay, you know, imo lang gi-search before the interview, no? So mura kita dito sa interview pa, as in maayo kay mong German organized kaayo, natubag nimo kay of course nastudihan man nimo tong posible nga mga pangutana. So ug mao po na pangutana sa interviewer or sa imuhang chef or boss, so klaro kay makatubag ka. Pakitang gilas gitano sa interview niya pagsugod na sa trabaho na kanga na daogon lang ginas interview, no? Kay later on kung nanana nimong trabaho, of course nga na ka mas maninguha pa. So sa Germany, no, daghan pa kay tag i-adjust labaw na ang language nag-unag yun kana mga behavioral differences, mga cultural differences kiri ra kay na nato, pero ang language lang gyud mauy kinahanglan gyud nga unahon mao ginay pinaka-importante gyud inig trabaho na. So of course kay di pa maka-familiar, so kinahanglan ka mag-obserba first. Of course, observation. Unsay mga routine taga-adlaw, unsay dapat nimong buhaton, unsay gipang buhat sa imong mga kauban. So the next day initiative na nimo kung kana wa pa gilabdan sa imong katrabaho, initiative na nimo nga mo take over ana, di ba? So kana palang daan by observation makakat-on na ta. Pero of course ato na siyang sabayan og pagkat-on sa mga new words nga in German. Third language, so naagi na mga behavioral differences. So kay naamatay mga kauban nga gikan sa lain-lain mga nasod. So sa ako ang case na ako'y kauban nga gikan sa Africa, na ako'y kauban nga gikan sa Croatia, na ako'y kauban nga gikan sa Macedonia. So kani sila lahi-lahi pud sila mga batasan. So kitang Filipino, it's proven gyud nga makahalubilo kita, maka-adjust ra ta sa bisag unsang batasan naa sila. Kay kita murag dili maguta ma-pride og naa man gani mga problema, dili pud kay ta ang type sa tao nga
Kung naay problema ato sang bawsan og laing problema. So ang ato lang yung buhaton maminaw ta ug unsa ila mga problema diha, musabot ug uban pa. Mo to, no, ang first is not super easy. Pero later on, masuod na nimo imong mga katrabaho, ug labaw na imong bossing, as in smooth na lang kayo ang dagan sa imong pang-adlaw-adlaw nga duty. So katong mga bag-o pa sa Germany or mga coming pa lang, di gid mo angay mabalaka kay kung gilaay na mong istambay sa inyong panimalay, naagi daghan nga mga ordinaryo nga mga trabaho nga nagkinahanglan ninyo. So ang German language, of course, as long as natin mga basic lang nga mga ideas, di ba? Of course, na nagitakay before ta makalarga, kinahanglan nakapasar na tas A1, di ba? Basic A1 nga German course. So, at least na natin mga gamay nga mga ikabala kung trabaho naman ganita. Hindi pa ready sa mga trabaho nga makahalubilo kag mga lain-lain tao. Of course, naapoy mga trabaho nga pang part-time lang or pang under the table. So kana mga friendly part-time lang, di ba? So pabor ka ni siya kung nag-study ba karong German ya, and half day wala na kay trabaho on. So pwede kay kamusud ani nga part-time. So nako ihatag nga link, I don't know if it still exists, www.bitroit.de. So kani siya nga site para ni siya sa mga part-time nga mga ginagmay nga mga part-time lang ang murag pang amiga. So naa diri pwede ka makabantay og bata. Naa diri nga igo ra ka mohatod nila sa kindergarten, ya mukuha pud nila. No, depende sa sabot ninyo sa iyang mga ginikanan kay kasagaran magud diri ang mga schedule di na mag-abot. So ang ginikanan na ay kinahanglan mo duty aning orasa nya dili na maka-able paghatod og pagkuha sa ilang mga anak. So that would be the time nga makinahanglan sila someone nga dali ra makontak, walay mga commitment sa lain nga trabaho. So nindot ni siya pang start ninyo kung nag-study pa mo German, ya gilaay na mo kuan balay nya na amoy time half day or in a week na amoy mga free day nga mga 1 day. So pwede ka ninyo i-grab. So diha na pod ng trabaho nga igor ka mo pagawa sa mga iro, no? Sa mga iro so dagano, so depende sa imong masudlan. So igor ka mo pagawa sa na nila, palakaw-lakaw, mo bantayan na nila sa park kay diri ang mga dog, no, kay special jud kayo, kinahanglan gid sila care, kinahanglan sila i-socialize sa gawas kay it's also part of their life. Naa po diri sa site ang limpyo-limpyo og balay. So example, maka-timing ka dag silingan ninyo nga nagkinahanglan og tinglimpyo once a week, twice a week, sus okay ra gid kay na. So mo na siya mga trabaho no nga mga pang-amiguhay, pang-amigahay lang. Kanang igo ra ka kontakon, mo adto ka, ni man hatag ra sad sa bayad. So usa na siya sa nindot kalingawan kung dili pa ka ready mo gamit sa imuhang German sa lain-lain mga tao. So di pa ka ready ang mga trabaho nga mag-atubang kag mga lain-lain nga mga kauban. So pwede ra gid kay nimong i-grab. So dili lang pud no nga maghangtod ka ana. So kung feel nimo nga confident na ka sa imong German, pwede na ka magsugod og mga trabaho nga nanay mga tax, nanay mga deduction kay nindot po na siya nga nanapod kay contribution sa new country nga imuhang gisudlan. So advantage po na siya sa imuhang visa puhon para permanent. No, at least advantage siya. So I didn't mean nga needed gid siya before ka ma-permanent. So inigadto nimo sa Auslander before di kung 3 years nakakapin ya. Mag-check sa imong record, ay kani siya nagtrabaho na din ay siya, nagbayad ng tax deduction, so naka-contribute na snasod, so why not? So granted na klaro imuhang permanent visa.
So kitang Pinoy, ilhadon na kita nga very hardworking. So mga kugihan kita, ako gina siyang i-accept kay ako kugihan jud ko, I can say. So kita mga Pinoy, bisan unsa pa na trabaho ang kaya ra gina nato, no? So that's all for today, and I hope you guys enjoyed my vlog. So nagangusta karon no kay murag ubay-ubay kita gichikahan. See you on my next vlog. Bye!